DXDC Radyoman Report. Ang pag-abli sa mga establisemento gikan sa hugot nga restrictions tungod sa pandemya ang usa sa rason nga mas dako ang nahimong koleksyon sa Davao City Vices Regulation Unit kun VRU karong tuiga 2023. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Jalyn Pareja, administrative staff sa VRU-Davao, iyang gibutyag nga gikan January hangtud July 2023 moabot sa 7,223,000 pesos ang koleksyon sa opisina gikan sa mga violator sa Anti-Smoking, liquor ban ug Sobriety Ordinance. Ang maong koleksyon mas taas kung itandi sa nakolekta sa susamang period sa miaging tuig 2022 nga ana lamang sa 5,267,200 pesos. Kung itandi ang natala sa July 2023 ug July 2022 sa Anti-Smoking Ordinance, misaka kini sa 4,434,000 pesos gikan sa 3,299,200 pesos. Sa liquor ban, misaka sa 2,321,000 pesos gikan sa 1,836,000 pesos. Ug Sobriety Ordinance nga misaka sa 468,000 pesos gikan sa 132,000 pesos. Nagsugod yun karon nga year, medyo ni daghan yun ang nag-open nga mga bars, mga establishments, so maupod na nanaghan po datong mga apprehension. Padayon usab karon ang pag-intensify sa otoridad sa ilang monitoring ug pagpanakop sa mga makalapas sa maong mga palisiya nga gipatuman dinhi sa dakbayan sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.